Mo tanang may kinabuhi mo dahil mo simba Diyos kumbuhi nga Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ato siyang dahigon sa kinasing-kasing gayod. Hallelujah. God, hallelujah. Kamalipayon sa imong panagwa.
hallelujah. Salamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Mayalik-aling kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ayan kang pasidunggan. Pupili ko sa bayan, ang kaayo mo. Pupili mahitungan, ang kaanya mo. Ginoong Diyos, marabing gamanan, sabaw ka sa tanan. Ang ayan nga pasalamatan. Dawata ang amo mga pagdagi. Ingon sa mahumot na isenso. Sakay na ba diha sa imong trono? Kung mahimaya ka, kung mahimaya ka, kung mahimaya ka, sa pagsimba magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Mayalik-aling kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ayagang pasidunggan. Pupili Diyos sa bayan, ang kaayo mo. Pupili mahitungan, ang kaanya mo. Ginoong Diyos, karabing gamanan, sabaw ka sa tanan. Ang ayan ka nga pasalamatan. Dawata ang amo mga pagdagi. Ingon sa mahumot nga isenso. Pagkaila ba diha sa imong trono? Umahimaya ka, umahimaya ka. Dawata ang amo mga pagdagi. Ingon sa mahumot nga isenso. Pagkaila ba diha sa imong trono? Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka, sa pagsimba. Dawatang pagday, hallelujah for the last time. Ang amo mga pagday. Ingon sa mahumot nga isenso. Pagkaila ba diha sa imong trono? Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka, sa pagsimba. Hallelujah. Mahimaya ka sa mga pagsimba yan.
Lord God. Pasalamatan ka, Lord God, tungo sa iyong pagkamaayo, Lord God. Hallelujah, tungo sa iyong pagkamatinudan, Lord God. Tungo sa iyong mga ikanamo, Lord God. Amo kang pasalamatan, Lord God. Hallelujah. Magapadayon ta sa pagdaig na subuhin na Diyos maigsuon. Atong isentro ang atong tagsa-tagsa kasing-kasig hunahuna. Diha sa pagsimba sa tumbuhin na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kasing-kasing ko, liya ko ngayon diha kami mo. Ang kinabuhi ko, igahat lamang kami mo. Ang ibuhok kong puso upan sa pagdali ihalak ko. Kailangan kang udawa sa tanan.
Hallelujah. Matinudan kay sa mga kinabuhi, Lord God. Basta, Lord God, ang ngayon ka ng mga pasalamatan, Lord God. Salamat, Lord God, sa gininhawa, Lord God, na imong gipahiram nga hikan namo, Lord God. Sa kusog, sa may panlawas, Lord God, bisan pa sa protection sa kadalanan, Lord God. Lord, salamat, Lord God, nga Lord, sa matag adlaw kilugwayan nimo among kinabuhi, Lord God. Nga nakamata pa kami, Lord God, aron nga mosimba mo dahil sa simbuhi ng ngalan, Lord God. Hallelujah, takos, ug ang ngayon ka namo simbahan, Lord God, tungod, Lord God, sa pagkabubutan nga ni ka namo, Lord God. Balaan kay ka, Lord God, gamhanan kay ka nga Diyos, ug wala gisama kami, Lord God. Hallelujah, balikan yung kanamo, Lord God, sa talandong himaya, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Lord God. Sa kahigayunan, Lord God. Usa ka dako nga pribilehiyo, Lord God. Nga nakasimba na pud kami diha sa imbuhi nga ngalan, Lord God. Salamat, Lord God. Hallelujah nga imo kami, Lord God. Kita gaagindot nga panahon, Lord God. Aron nga muday sa imbuhi nga ngalan, Lord God. Hallelujah, Lord God. Usa, Lord God, ang tanang kadungganan, Lord God, kay mayaan mga pagtubig, pagsimba, Lord God. Mga pagpasalamat, Lord, among ginatugyan. Diha lamang sa imbuhi nga Lord God, pinaagi sa pangalan ni Jesus, among buhi nga Diyos, manluluwas ang tanan mag-Amen. Amen.